kasing alang lamang kanimo, walay laing manag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasap, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. At tibuo kong kasing-kasing alang lamang kanimo, walay laing manag-iya, ikaw lang Hesukristo. Tungod kay kining kinabuhi, imong gasap, busa ang iyan lamang nga pagasimbahon ka. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. Sa tiunay kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Bisan adunay panahon nga kumibiyak, apan ang imong gugma, nagapabilin ka nako. Ang imong kahibulungan nga grasya, nagahatag og paglaom ka nako. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, way makalabaw. May kalipay ko, dalaygon ka, Jesus, igabayaw ang ngalan mo. Sa tibuo kong kasing-kasing, magapasalamaton ko. Si kinsa ba sa ato adiri nga nagmahay tungod sa imuhang gipanulti? O di ba ka nakasulti ka og bati sa panahon nga lagot kay ka? And then sa panahon nga nakalma na ka, is murag nakahuna-una ka nga sayop ang imong gisulti. O di ba ka nakabuhi kag istorya tungod sa imong kalagot? O di ba ka nakabuhi kag istorya tungod kay sakit kayo para sa imuha ang sitwasyon? O di ba ka nasakitan ka? O di ba ka wa ka kasabot ngano nga naabot ka sa usa ka sitwasyon nga diin makaingon ka nga dili man ta nimo nga sayop, and then tungod niya na is naglagot ka sa mao nga tao nga naabot ka niya nga sitwasyon nga murag makaingon tang ngano ingon ani man, and then ang resulta is mabuhi tag istorya nga bati ngadto sa ubang tao. O di ba ka tungod sa sitwasyon, o di ba ka bati nga istorya og maabot sa punto nga usahay basulo na to ang Ginoo tungod kay mao ni siya ang nahitabo. Si kinsa ba sa ato adiri ang maka-control sa ato ang pagpanulti? Si kinsa ba sa ato adiri nga din hingpit na jud kaayo sa pagpanulti? Mura ba og wala jud siya sayop sa iyang pagpanulti? Ang atong paghisgutan karon, maghisgot kita mahitungod sa atong pagpanulti, nga diin maghisgot ta mahitungod sa atong nga dila kung unsa man ang mga istorya nga atong gibuhian. Makaayo ba ni siya? Unsa may dapat atong paggabuhaton? O unsa may gisulti sa maong pulong sa Dios nga diin makatabang sa matag usa sa tuwa, nga diin mutubo kita ingon nga hamtong nga Kristohanon, ug mas makaila kita giunsa or unsa ang tumo ngano gibuhat sa Dios nga ingon ani kita. So uban ni ako sa pagtuon sa pulong sa Ginoo o gablihang yung tagsa-tagsa ka Biblia,
diha sa libro sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 12. Balikon ko sa libro sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 12. Ay, kapitulo 3 bersikulo 1 hangtod sa 12. Ang pulong sa Dios nagaingon, mga igsoon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas higpit nga paghukom kaysa sa uban. Kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron musunod kini bisag asa nato padtoa. Og tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadako o kadagko niini o gihuyop sa kusog nga hangin. Gigiyahan lamang kini sa gamayng timon og moadto bisag asa paadto sa kapitan. Ingon usab niini ang dila bisan sa kagamay niini makapangandak kini sa dagkong mga butang. Hunahuna unsa kadako nga lasang ang masunog sa gamayng kalayo. Ang dila sama sa kalayo. Kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas og nagbuling sa tibuok lawas og nagpasilaob sa tibuok natong kinabuhi sa kalayo nga gikan gayud sa impyerno. Makahimo ang tao og nahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam og mga binuhat sa kadagatan. Apan walay makamanso sa dila. Daotan kini og dili kapugngan og puno sa hilo nga makamatay. Ato kining gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug Amahan ug sa pagtunglo sa atong isigkataw nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsoon, dili kini angayng mahitabo. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang kahoyng igira dili makabunga og olibo, o ang paras makabunga og igos, o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Sa dili pa nato tukion pag-ayok unsa ang mensahe sa Dios niining taknaa. Atong tugutan ang matag usa nga diin muduol kita diha sa presensya sa Ginoo ato ang mga taog tabang sa Ginoo unsa ang iyang mensahe nga atong masabtan karon. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga taknaa, salamat sa higayon nga kami makatuon na pod sa imong mensahe. Salamat o Dios nga diin ikaw ang kanunay magagiya sa matag usa ni bisan sa pag-abli sa among hunahuna, sa kasing-kasing nga among masabtan ug among maaplikar sa kinabuhi kung unsa ang imong mensahe nga imong ipadangat, ipaabot kanamo niining takna. Tabangi Ginoo, bisan ako ubos sa tanang ubos nimong alagad, gamita ang ako ang dila baba sa pagpanulti kung unsa ang imong mensahe ug dili ang akong kabubuton kun dili unsa ang imong tumo nga ipaabot sa imong mga kanakan. Ginoo, salamat Ginoo niining panahona ug dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan sa pangalan ni Jesus. Amen. Atong ginahisgutan sa pipila ka Domingo sa kapitulo 1 maghisgot kita mahitungod sa mga pag-antos nga maoy makahimo sa usa ka tawo, usa ka Kristohanon nga hamtong atubangan sa Ginoo. Sa kapitulo 2 nga makita nato nga diin mutubo kita or mahimo kitang mas muhamtong pa kita pinaagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apan diri sa kapitulo 3 atong makita diri kung unsa may atong mapakita tungod kay nitubo na kita nga hamtong tungod sa mga pagsulay na sinati nato nga diin nagtuon kita sa pulong sa Dios, nga diin ato pong ipakita sa atong pagpanulti unsa ang tinuod nga hamtong
nga Kristohanon. Mo na nga diin si Santiago umingon siya, mga igsuon, pipila lamang kaninyo ang angay mahimong magtutudlo kay nasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa sa uban. Si Santiago, siguro ang tumong niya is naa siya mga pipila ka mga Kristohanon nga nagkatibulaag niining panahona, especially nga under sa iyang pastoral nga diin mga leaders pod sa simbahan or iyang gipaabot kini nga mensahe ngadto sa mga magtutudlo sa pulong sa Dios, mga Kristohanon, o di ba ka ngadto sa mga Parisiyo, o di ba ka, pero ang pinaka-context nga atong isgutan karon is sa mga leaders sa mga Kristohanon or sa mga Kristohanon nga diin musulti kung unsa man ang tinuod or unsa man ang mensahe sa Ginoo. Nga diin, ingon siya nga diin, pipila lamang kaninyo ang mahimong magtutudlo, kinasayod kamo nga kitang mga magtutudlo hukman sa mas hingpit nga paghukom kaysa sa uban. Ngano man nga naabot sa punto nga miingon si Santiago nga mas labaw pa ang hukom sa mga kita or mga Kristohanon ngadto sa mga tao nga wala nakaila sa Ginoo. Ato siyang tanawon, ang gusto ipasabot ni Santiago, mas labaw or mas hingpit ang paghukom sa tao nga mas nasayod siya sa kamatuoran, mas nasayod siya sa sakto kaysa sa tao nga walay nasayran o kaysa sa tao nga walay alamag. Naklog nga pagkasulti, ang gusto ipasabot ni Santiago nga din matag usa sa mga Kristohanon is naa kitay tulubagon sa tanan natong gipangistorya, sa tanan natong gipanulti. Do ang punto niini nga pwede siya nga makatudlo ka, muing ka ngadto sa ubang mga tao nga din magtudlo ka mahitungod sa pulong sa Ginoo, magtudlo ka nga murag punto nga din gusto nimo ipaabot ang pulong sa Dios ngadto sa ubang tao. Pero gusto po ipaabot ni Santiago nga diin ang atong pagpanulti. Ang context niya nga din gusto niya tumasabtan nga din sa bersikulo 2 maingon siya nga walay perpekto nga tao. Mingon siya kitang tanan masayop. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Migamit siya duha ka ilustrasyon 3 ug 4. Atong bukaduhan ang baba sa kabayo aron mosunod kini bisag asa nato padtoa. Ug tan-awa usab ang mga barko bisan pa sa kadako niini gihuyop sa kusog nga hangin. Gigiyahan lamang kini sa gamayng timon og moadto bisan asa paadtoa sa kapitan. Bersikulo 5, ingon usab niini ang atong dila. Bisan sa kagamay niini, makapangandak kini sa dagkong mga butang. Ang mensahe sa Ginoo nagpasabot nga diin gamhanan ang atong pulong nga nigawa sa atong mga baba. Mo na diin magamping kita, mo na diin nga din atong hunahunaon sa una unsa ang atong istorya ngadto sa ubang tao tungod kay naatay tulubagon niini. Kung moingon tag magisgot ta sa pagtudlo, magisgot ta mahitungod sa mga pastors, magisgot ta mahitungod sa mga leaders sa simbahan. Naatay tulubagon ngadto sa mga tao kung unsa ang atong gipanulti sa ilaha. But how about sa mga Kristohanon? Naabapod tay tulubagon sa ato mga sinultihan, atubangan sa mga tao o atubangan diha sa Dios. Atong tanawon, kung atong tanawon diri sa kapitulo 1, doon naghisgot ta mahitungod sa mga kalisdanan. Naghisgot ta mahitungod sa mga kasakit. At din sa bersikulo ari sa kapitulo 3, maghisgot ta mahitungod sa atong pagpanulti. Una sa tanan, kung ato siyang tanawon, unsa man ang naa sa imong kasing-kasing, mao po na siya ang mugula sa imong baba. Kung atong sabton, kung unsa ang naa sa imong kinailadman, mao na siya ang mahabit nimo nga imong masulti. O say mo ingon ta nga sa mga Kristohanon, no, we're not judging here. Pero atong paningkamutan nga di na ikausaban kay usahay magud na mga Kristohanon nga
murag sayon lang sa ilaha ang pagsulti og mga pamalikas. Like bisan unsa nga mga pamalikas. Like ingon sila nga murag normal lang nga expression. I mean, paningkamutan na to nga dinwag taon gina siya nga expression. Mga pamalikas nga expression. Actually, it is not good. I mean, tanang Kristohano nasayod man taniana. Pero usahay, masulti na to, tungod kay di na to mapugnan ang atong dila. Usahay sa mga Kristohano masulti, tungod kay dili nila mapugnan ang ilang nga dila. Mao na siya ang atong tan-awon karon, mao na siya ang atong tukion karon, unsaon man ug unsaon nato siya para matabangan na atong kaugalingon kung unsa man dapat ato nga ipanulti. Kung ato siyang tan-awon diri, ningon sa bersikulo 3 ug 4 nga diin mura og kabayo nga diin bukaduhan ang iyang nga baba aron mosunod kini. Ni maski ang bersikulo 4, maski unsa kadagko ang barko o unsa ka kusog ang hangin, gigiyahan lamang kini sa gamay nga timon ug bisan asa padtuon sa kapitan is mosunod lamang kini. Atong makita diri kung unsa kagamhanan ang imuhang dila. Ang imong dila either magamit na nimo sa pag-bless sa tao or either magamit nimo sa pagtunglo sa isa ka tao. Kung atong basahon ang mga pipila ka mga bersikulo, nagingon hunahon sa kadako nga lasang ang nasunog or masunog sa gamayng kalayo. Ikatulo nga iyang gisulti. Gamay lamang nga kalayo apan makahatag siya dako kayo nga sunog sa lasang. Ingon ana siya ang atong pagpanulti. Dumo yung gamay ra nga murag ingon gamay nga istorya ang atong nabuhi ngadto sa uban. Apan usahay nakahatag kanig dako na nga damage sa iyang kinabuhi. O di ba kaha? Gamay lang nga sayop sa atong pagtudlo ngadto sa uban. Maingon lang tag 99.9% si Jesus Christ kay God. O di ba ka 99.9% si Jesus Christ is human. Maski gamay lang na siya, pero dako siya kalahian. Kung ato makita diri, ang dila sama sa kalayo, kini maoy usa ka mangilad nga kalibutan nga bahin sa atong lawas. Og nagbuling sa tibok lawas, og nagpasilaob sa tibok natong kinabuhi sa kalayo, nga gikan gayod sa imperno. Atong tan-awon makahimo ang tao og nahimo gayud sa tao ang pag-anad sa tanang matang sa ihalas nga mga mananap, mga langgam o mga binuhat sa kadagatan. Apan aton tan-awon diri, walay makamanso sa dila, walay makamanso sa dila. Dautan kini og dili kapugnan og puno sa hilo nga makamatay. And then ang pinaka gusto ipaabot ning Santiago ngadto sa mga Kristohanon, especially ngadto sa mga magtutudlo. Miingon siya, kini atong gigamit sa pagpasalamat sa atong Ginoo ug amahan ug sa pagtunglo sa isig ka tawo nga gibuhat sama sa dagway sa Dios. Atong timan-an ang mga pagpasalamat ug pagtunglo mugula sa maurang baba. Mga igsuon, dili kini angayng mahitabo. So makita na to grabe kagamhanan ang dila sa tao. Atong tan-awon nga diin gibuhat sa Dios sa sinugdanan, gibuhat sa Dios ang tao para sa paghimaya sa iyaha, para sa paghatag og pasalamat sa iyaha, para sa pagpasidungog sa buhing ngalan sa Dios. Apan kumaabot sa Genesis 3. Ang sala naabot sa kalibutan. Ang sala nisulod sa katawhan. Ug mao na nga din ang dila nga diin gibuhat sa Dios para sa pagpasidungog sa iyaha. Ang dila nga gihatag sa Dios ngadto sa tao para sa pagdaig sa iyaha, naabot ang sala ug ang dila nagamit sa pagtunglo sa nindot nga binuhat sa Dios. Nindot ang tumong sa Dios, pero usahay nahimong bati sa paggamit sa tao. Kung ato makita diri, ningon siya nga gamay lang ang dila. Tinuod ka na. Gamay lang siya.
nga parte sa lawas sa tao. Na yun ang pulong sa Ginoo nga diin makapaanad ka sa mga bisan unsang mga mananap, or makatrain ka og iro, or makatrain ka og bisan unsang mga mananap, and then dili nimo matrain ang imuhang dila. Usahay makasulti kinig nindot, usahay makasulti kini siya og bati. Pero atong timan-an ang pulong sa Dios nagingon, dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tab-ang ug ang parat nga tubig. Ang tab-ang nga tubig dili na siya mugikan sa dagat. Ang dagat dili na muhatag og tab-ang nga tubig. Ang gusto ipasabot sa maong mensahe sa matag usa sa atoa, si Santiago mingon nga din kung kamo magtudlo, tuguti nga diin ang iyong pagpanulti is makahatag og panalangin ngadto sa ubang tao. Mga Kristohanon nga diin ang iyong mga dila is makahatag og panalangin ngadto sa mga tao. Makahatag og himaya ngadto sa Dios. Dili makaingon nga diin tungod sa atong pagpanulti dagan sa mga tao makaingon, Kristohanon day na siya. Di ba mas nindot kumingon, nindot day Kristohanon siya. Kisa sa moingon nga, Kristohanon din na siya. Murag questionably tungod kay usahay dili na to makontrol or dili jud anad ang pagpanulti. Ang kahoy igira dili makabunga og olibo, o ang paras makabunga og igos o ang dagat makahatag og tab-ang nga tubig. Tinuod kana, dili magikan sa usa lamang kadila ang paghatag og pagdaig sa Dios o pagtunglo ngadto sa mga tao. Agi natong tanawon diri is walay perpekto nga tao. Mubalik ta sa bersikulo 2, ingon si Santiago, kitang tanan masayop, tinuod kana. Ang tao nga dili masayop sa iyang pagpanulti hingpit ug makahimo sa pagpugong sa iyang kaugalingon. Pero wala pa nagpasabot nga din garantiya na lang nga tungod kay dili man masayop ang tanan, himuon na to siya nga rason nga okay na lang nga musulti ta og bati ngadto sa ubang tao, tapos maingon ta nga tao lamang ko masayop. Rason ra man na siya. Unsa may dapat atong pagabuhaton? Mao kini siya. Kinsa man ang naghatag sa dila ngadto sa tao? Ang Dios. Kinsa man ang nagbuhat sa tao? Ang Dios. Kinsa man ang pwede ra makakontrol sa dila sa tao? Ang Dios. If ang tao dili makakontrol sa iyang pagpanulti, if ang tao dili makakontrol sa iyang dila, asa man kamo duol? Siyempre, sa Dios. If na kay struggle karon tungod kay usahay dili mo masulti ang dili nimo makontrol ang imong pagpanulti. Usahay makasulti tagbati ngadto sa ubang tao. Usahay maayo kay atubangan sa mga tao tapos igtalikod nila usahay makasulti ta og bati. Nibisam no intag unconsciously, wa nimo tuyo nakasulti ka og bati sa ubang tao. If na ba kay mga struggle niini nga usahay na kay mga expression nga dali ra kay ka mamalikas. Murag mo ingon ka nga murag nahimo na nimong norm or normal para sa imuha nga mamalikas. It is not normal man. It is not normal. Again, di na to himuon nga rason nga tungod kay ang tao masayop, maingon tag nasayop raman ko, tao raman ko. Again, pwede man ta makaduol sa Ginoo. Muduol ta sa Ginoo, mangayo tagtabang sa Ginoo. Lord, tabangi ko. Tabangi ko nga mahimo akong panalangin sa akong pagpanulti ngadto sa uban. Tabangi ako nga diin ang akong kaugalingon mahimo nga blessing ngadto sa uban. Tabangi ako, Lord, nga diin mas maka-encourage ko sa uban kisa sa maghatag kog rason nga diin ang uban is mas tambol tungod sa akong pagpanulti. Mga Kristohanon, mga kaigsuonan ko, dili ni siya bag-o nga issue sa simbahan. Dili ni siya bag-o nga issue sa imong kinabuhi. Og I know nga di nasayod ka maski namati, naminaw ka karon, nagtanaw ka karon, nasayod kang daan nga dako kayo og big deal kay ni siya og nahimo ni siya nga murag normal sa mga Kristiyano or sa mga tao ang pagsulti og bati. Usahay sa pagmata nimo sa kabuntagon, usahay daghan na kay mga lamas sa kinabuhi imong nadunggan sa mga silingan. And then dili po ta mandog. Di ba?
Bisan unsa na lang ang pamalikas nga mosulti sa mga baba usahay mga tao nga moingon nga nakaila sila sa Dios. Pero atong tan-awon, again, tinuod nga din ang tao masayop man sa iyang pagpanulti. Apan, gusto ipasabot sa maong mensahe sa Dios nga din, wala kay gahom sa pagkontrol sa imong dila, wala kay gahom sa pagkontrol sa imong pagpanulti. Apan pwede ka moduol diha sa Ginoo og tugutan nga ang balang espiritu mo ay magkontrol sa imong pagpanulti, magkontrol sa imong dila nga din ang tanan nimong masulti is paghatag og himaya sa Dios, paghatag og encouragement ngadto sa ubang tao, paghatag og panalangin ngadto sa ubang tao kisa sa tunglo or mga bati nga istorya ngadto sa ubang tao. Moingon ta nga wala man siguro koy nabuhat or nasulti nga bati. Okay. How about if naay usa ka sitwasyon nga diin naitaw nang kabuhat og sala? Naitaw nang kabuhat og sala. And then usaya nga atong kasing-kasing is mingon nga dapat ko ana siya like na ako'y nakita nga sitwasyon sa Facebook nga katong pag Valentine's nga ang lalaki is nakapatay tungod kay iha nga kaparis is naapoy kaparis lain. And then ang resulta tungod sa kalagot niya is nakabuhat siya pagpatay sa maong paris sa iyang kapares. Mo to yung iya nga napatay. And then mabasa mo sa comment ngadto sa Facebook, ma-comment mo, dapat patyon po ng tawhana, dapat kanang dugmukon gina siya like grabe ka brutal ang ilahang nga comment. And then ang akong pangutana is tinuod man nga din ang tao nakabuhat og sayop. Apan unsaon man para mahimo kang panalangin sa uban. Pastor, normal raman to tungod kay dapat man jud siya nga patyon tungod kay nakapatay pud siya. Yes. Pero unsa man ang mga pinulungan nga nigawa sa imong mga baba or mga ngabil? How about if ang Ginoo na sa imong atubangan, makaya ba na nimo siya pagsulti? Di ba murag dili nga naman tungod kay nag-expect ta nga ang Ginoo is wala sa atong atubangan. But remind you, nga din ang Ginoo is nakabalo nakakita sa atong mga sinultihan o binuhatan. So unsa may dapat atong mabuhat karon? Balikon ko. Walay makakontrol sa atong mga dila, wala tay gahom sa pagkontrol niini. Pero pwede ta muduol diha sa Ginoo, mangayog tabang sa Ginoo. Ug atong tugutan nga diin usbon ta sa Ginoo. Atong tugutan nga din, Lord, please use me. Lord, please, I want to use, or gamiton ako ang akong dila, or gamiton ako ang akong pinulungan, or pagsulti para sa paghimaya sa imo. Lord, please, tabangi ko. Simple as that. Lord, tabangi ko. O tugote ang balang espiritu, mo'y mag-usab sa imong kinabuhi, mag-usab sa imong pagpanulti, og makahatag kini, og makahimo kini, og panalangin, or makahatag og himaya sa Dios. Gamit lamang sa imong dila, baba, og pinulungan. Hinaot nga diin niini nga mensahe karon, ato nakita sa atong kaugalingon nga importante kayo nga mag-careful kita sa atong pagpanulti. Again, careful kita sa atong pagpanulti. Usahay dali ra kay ta mobuhi og istorya, di ba? Samot naglagot kay ta, nadismaya kay ta, guol kay ta, nasakitan ta, buhi din tag istorya. Careful. Mag-amping ta kanunay kung unsa ang atong gipanulti tungod kay kita mismo naatay tulubagon niini. Magampo kita. Ginoong Dios niini nga takna. Salamat Ginoo sa kahigayonan nga kami nakatuon sa imong mensahe. Salamat o Dios nga din imong gitugutan ang matagusa nga din nakadungog sa imong mensahe karon nga din dili na bag-o para sa moa Ginoo kani nga issue regarding sa pagpanulti, usahay dili makontrol ang dila nga makasulti og bati. And then Lord, tuguti Ginoo ang matag usa karon if ever Ginoo naman sila struggle sa ilang mga pagpanulti, na may struggle Ginoo sa ilang dila, nga usahay makasulti og bati ngadto sa ubang tawo. Lord, I pray nga din ikaw ang Dios nga diin magpakita og maghatag og kausaban sa ilang kinabuhi. Tuguti Ginoo nga ilang kasing-kasing Ginoo is mapaubsanon diha sa imong atubangan ug mangayo sila tabang sa imong nga Lord, please tuguti Ginoo nga din imong usbon Ginoo ang ako ang sinultihan, tuguti Ginoo imong usbon Ginoo ang sinultihan sa imong makaanakan nga diin ang among sinultihan is makahatag og himaya sa imong Ginoo. Tuguti Ginoo ang matag-usa, if anything Ginoo nga diin naghatag kanilang struggle, Lord, I pray nga diin ikaw Ginoo maghatag og total changes Ginoo kausaban sa ilang kinabuhi, nga diin ikaw ang Dios mahimaya sa ilang kinabuhi
usay lahang sinultihan nga sila pud mismo makasulti sa uban og mga panalangin og paghatag og himaya sa imo dili pandaot, dili paghatag og pagbuhat og mga istoryang bati, kundi paghatag og himaya sa imo pinaagi sa ilang sinultihan. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Tanan dungog himaya kanimo lamang sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Pagkamaayo mo, Jesus, pagkatahom ning gugma mo, huway makalabaw. Sa tiunay kalipay ko,